Say I have strength by the Spirit of God that raised Christ from the dead, that now the poor stand and confess that my portion is sin, and I'm more than blessed. Let now our hearts burn with a flame of fire consuming, all for your Son's holy name. And with the heavens we declare, you are our King. We love you, Lord. We worship you. You are our God. You alone are good. Let now your church shine as the bride that you saw in your heart as you offered up your life. Let now the lost be welcomed home by the saved and redeemed, those adopted as your own. Let now our hearts burn with a flame of fire consuming, all for your Son's holy name. And with the heavens we declare, you are our King. We love you, Lord. We worship you. You are our God. You alone are good. You ask your Son to carry this, the heavy cross, our weight of sin. I love you, Lord, and I worship you. The hope which was lost now stands renewed, and I give my life to honor this, the love of Christ, the Savior King. Let now our hearts burn with a flame of fire consuming, all for your Son's holy name.
Let now our hearts burn with a flame, a fire consuming for your Son's holy name. And with the heavens we declare, you are our King. Till we sing, we love you, Lord. We worship you. You are our God. You alone are good. You asked your Son to carry this, the heavy cross, and the weight of sin. And I love you, Lord, and I worship you. And hope which was lost now stands renewed. And I give my life to honor this, the love of Christ, the Savior King. Mayong adlaw sa tanan sa akong mga kaigsuonan. Salamat kay sa inyong pagpadayon sa pagsunod, labi na sa atong pagtuon dinhi sa gipadayag. Sa dili pa ta mapadayon sa atong pagtuon sa kapitulo 13 sa gipadayag, magampo ta. Amahan nga lang iton, salamat kaayo sa laina sa mga special nga panahon nga imong gihatag kanamo. Nga din makatuon na usab kami sa imong pulong. Nagampo ako ang imong proteksyon padayon nga imong ihatag sa matag usa kanamo. Ug nagkahangyo ako nga ang imong balang espiritu may magpatunga karon sa among taliwala, may magpasabot sa espirituhanong kamatuoran, may moabre sa among mga mata ug kasing-kasing. Nagampo ako nga gamiton nimo kining mga mensahe aron sa pagpalig-on sa among pagtuog, pagsalig diha kanimo. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon ato nang ipadayon og dinhi nata sa kapitulo 13. No, sa kapitulo 12 ato natong giskutan nga niining panahona gihingin la na gayod si Satanas og dili na siya makasaka pa didto sa trono sa Dios aron nga mo akusar sa tanang mga Kristohanon. No? Mana nga tungod kay naa naman siya karon dinhi, hinumdumi nga kini nga panghitabo, panahon kini sa Great Tribulation period. No? 7 ka tuig nga tumang kalisod, nga wa pa gyud magisukad sa kalibutan. Ug nining panahon na gilabay na si Satanas kuyog sa mga anghel nga nagrebelde batok sa Dios. So ato nang ipadayon dinhi sa kapitulo 13, no, atong tan-awon ang unang mananap o ang gitawag og the beast, kinsa man ni siya. So gipadayag kapitulo 13 akong basahon sugod sa bersikulo 1 nagiyon dinhi. Unya nakita ko ang usa ka mananap nga mitunga gikan sa dagat. May napulo kini ka sungay og 7 ka ulo. Ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang mapasipalahon nga ngalan. Ang nakita kong mananap sama sa lipardo ug ang tiil niini ingon sa tiil sa uso ug ang baba sama sa baba sa leon. Gihatagan sa dragon. Ngadto sa mananap ang iyang gahom ug trono ingon man ang iyang dakong awtoridad. Ang usa sa mga ulo niini may grabing samad apan naayo na.
At tingala ang tibuok kalibutan og misunod sa mananap. Gisimba sa tanang katawhan ang dragon kay gihatag maniya ang iyang awtoridad ngadto sa mananap. O gisimba usab nila ang mananap. Sila nag-ingon, kinsay sama sa mananap o kinsay makasukol kaniya. Ang mananap gitugutan sa pagpangandak o pagpasipala o gihatagan kining awtoridad sulod sa 42 ka bulan. Gipasipalahan niya ang Dios o ang ngalan nga puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios o sa pagbuntog kanila o gihatagan pagyud kinig awtoridad sa tanang katawhan sa nagkalainlaing tribo, pinulungan o kanasuran. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Busa kon may dalunggan kamo pamati gayod. Kadtong dakponon madakpan gayod. Ang patyon gayod pinaagi sa espada. Kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay og magpabilin sa pagtuo. So karon igsuon ato nang tan-awon ang padayon nga pagpakita ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan unsay mahitabo sa 7 ka tuig nga grabe nga kalisod sa kalibutan. So una ato sang i-identify, ato sang ilhon kinsa ni ang dragon. So ato namang natun-an nga ang dragon mao di ay si Satanas, ang karaang serpente nga tuwa usab sa harden nga may nagtintal kang Adan ug ni Eva. So unya kinsa maning mananap or beast. So atong tanawon ang bersikulo 1. So nag-ingon dinhi nga adunay mananap nga mitunga gikan sa dagat. No, kung English ang inyong Biblia, nag-ingon didto nga adunay beast, adunay mananap nga mitungha pagkalit taliwala sa dagat. O sa atong nasabtan nga ang dagat nagrepresenta kini sa perting daghanang mga tao. Unya kini nga mananap dili kani siya nga mananap lang kundili atong tanawon og kinsa man ni siya. So kini nga mananap nag-iyon dinhi nga may napulo kini kasungay og 7 ka ulo. So wala tay drawing apan kung moadto mo sa internet, no, ang ubang mga website niini adunay drawing kung unsang hitsura niini. Kung makita nimo una-una monster gini siya kay napulo ka ulo, napulo ang sungay unya 7 ang ulo. Unya gi-describe din nga matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang mapasipalahon nga ngalan. Sa atong nasabtan, bisan pa sa karaang tugon nga ang sungay nagrepresenta kana og gahom. So atong masabtan dinhi nga ang gipakita niini nga hulagway actually na makita ninyo ni siya sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8, no? Ningon dinhi ako ng basahon sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8 nagyon dinhi, no? Tapos nini nakita ko ang ikaupat nga mananap, bangis og makalilisang og kusgan kaayo og puthaw ang iyang ngipon. May giusap siya og napinupino kini og gitamak-tamakan niya ang nahibilin. Lahi kayo kini sa tanang mananap nga una kong nakita kay may napulo man kini kasungay. Versikulo 8, gisud-ong ko ang mga sungay ug unya diha sa ilang taliwala miturok ang usa ka gamayng sungay og nangaibot ang unang 3 ka sungay. Kining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug may baba nga nagsultig pulos hambog. So mao na ang cross reference kay kung gusto ganimo nga mas lawom pagyud ang imong pagsabot igsuon sa pagtuon nining gipadayag, kinahanglan nga imo pong basahon ang libro ni Daniel kay mao gini sila ang partner. So atong makita dinhi nga ang nakita ni Daniel nga gipakita sa Ginoo maong kining tawhana mutungha lang kini pagkalit, no, nga magdumala sa tibuok kalibutan. Ang ubang mga komentarista niingon nga
sa katapusang mga adlaw, tungod kay aduna mangyoy mga pundok sa mga tao nga gusto nilang kontrolahon ang tibuok kalibutan, kay ang ilang tuyo maong sila ang magbuot. Sila usab ang mo corner sa tanang mga resources niini. Sila lang yun pod ang mo decide. Okay, kini sila gusto pag yun nga magpakadato. Mana nga kung imong tan-awon ang mga panggobyerno sa tibuok kalibutan mosulay gyud pag-organisa sa nagalinlain nga nasod, manang nata United Nations, pero dili nato makita ang pulong nga united sa relasyon tungod kay pulos lang gihapon kagubot. Sa usa ka komentarista ni hatag siya sa iyang insight nga sa katapusang mga adlaw pwede nga bahinon ang tibuok kalibutan sa gitawag og napulo ka zone. So ningon sa didto nga nining pagiha ang matag lugar adunay mga pangulo apan aduna ragi usa nga maoy mokontrola niining tibuok kalibutan. So sa atong padayon sa bersikulo 2, so makita nato dinhi nga kini nga mananap, kini nga nilalang nga mao-unyay mo dumala sa tibuok kalibutan, nagiyon dinhi nga ang iyang mga tiil, no, sama sa leopardo, nagiyon dinhi nga adunay hitsura nga murag leopardo ug unya ang tiil niini oso. Unya ang baba niini leon. So atong makita sa world history nga adunay mga gingharian nga misulay pagkontrola sa tibuok kalibutan niadtong panahona. So ang una mao man ang gingharian sa Babylonia nga girepresentahan niining leon. Unya ang misunod niadto mao ang Medo-Persian Empire nga maoy mi-take over gikan sa Babylonia ug unya nagrepresenta kini sa uso or bear. Unya nga ikatulo mao ang gingharian sa Greece nga girepresentahan sa leopardo. Anong leopardo man tungod kay sa hamubo nga panahon ang ilang general nga si Alexander the Great mi sakop sa tibuok kalibutan niadtong panahon sa mga lugar nga din aduna nay sibilisasyon gikan sa Europa paingon na sa Middle East sa hamubo nga panahon. So atong makita nga kining mga kinaiya niining usa ka gingharian nga motungha na unya sa katapusang mga adlaw mao nga gi-combine ang tanang mga strength, no, ang mga gitawag nato nga kusog o kinaiya sa mga gingharian nga milahutay sa pipila ka tuig. Sumana nga kini nga gingharian nga gi-describe dinhi makita nato nga usa siya ka gamhanan nganuman tungod kay sa bersikulo 2 na makita nato dinhi nga kini nga mananap gihatagan siya og gahom sa dragon nga mao si Satanas og ingon man, no, ang iyahang trono. So actually igsoon kung atog yung tanawon kining mananap nga gi-describe dinhi mao ni ang kung English ang imong Biblia mao ni gitawag siya og the beast. So, sa ato pa mao kini si Antikristo nga makita nato sa kapitulo 6 nga nagsakay og puting kabayo. Okay? Ang meaning sa Antikristo mao nga nagpaila nga siya si Kristo apan dili di ay. So unsaon man niya pagpaila nga siya si Kristo, so man nga iyang sundugon, no, iyang kopyahon ang mga kinaiya og mga butang nga gibuhat ni Ginoong Hesus sa dihang naa pa siya dinhi sa kalibutan. So hinumdumi nga nganong gamhanan man ni siya si Antikristo tungod kay ang espiritu mismo ni Satanas maoy naghatag kaniya gahom. Og pag-ingon dinhi nga gihatag usab kaniya ang trono. So sa ato paigsuon, bisan sa mga fallen angels o sa mga demonyo nga sakop ni Satanas,
kini si Antikristo adunay impluensya o pagkontrol. So man igsoon nganong grabe man gyud ang kalisod sa panahon sa 7 ka tuig nining panahon na. Tungod kay dili lang mga tao ang magubat niini, kundili bisan pa ang mga demonic spirits makita nato nga ang ilang manifestation, ang ilang pagpakita sa ilang gahom o kalagat sa tao atong makita niining panahon na. So dinhi sa bersikulo 3, nagyon din ang usa sa mga ulo niini. Grabe ang samad. Okay, so mana nga niining panahon na adunay mosulay pagpatay ni Antikristo ug unya siyempre mabalita sa tibuok kalibutan nga namatay siya apan ato usab nga makita nga nagingon man gud dinhi nga grabe ang iyang samad apan naayo na. So para gyud nga makita sa mga tao nga siya ang tinud-anay nga Mesiyas nga ilang gihulat sa mana nga mabalita gyud nga namatay siya apan nabanhaw pagbalik. So mana nga iyag yung kopyahon ang nahimo ni Ginoong Hesus aron nga moingon gyud ang mga tao nga Dios gyud ay ning tawhana. So atong ipadayon. So mana nga sa bersikulo 4, nagyon din gisimba sa tanang katawhan ang dragon kay gihatag man niya ang iyang awtoridad ngadto sa mananap o gisimba sab nila ang mananap. Sila nagingon, kinsay sama sa mananap o kinsay makasukol kaniya. So nining panahon na igsuon, no, tungod kay si Satanas, gusto man gyud siya nga mapariha siya sa Dios nga simbahon sa mga tao o sa mga anghel. So man nga dinhi sa bersikulo 4, sa panahon sa 7 ka tuig nga tumang kalisod, nga tuman na gyud ang iyang gipangandoy. Apan sa pagsimba sa mga tao kaniya, dili pinaagi sa gugma o voluntaryo nga pagpakita, kundili pinaagi sa pagpanghulga o pugsanay na ni. So kinsa man ang nag-promote nga simbahon ng dragon, ang mananap mismo. So mana nga hunahunaan lang yun igsuon nga nining panahon na dili na magtago-tago ang mga tao sa pagsimba kang Satanas. Kundili open na gyud sa publiko o moingon pagani ang mga tao nga kinsa may makasukol kaniya. Kay ilang mang nakita nga grabe kagamhanan ning kining mananap tungod sa gahom ni Satanas. So mana nga nagiyon din sa bersikulo 5 nga gitugutan lamang ang mananap o si Antikristo no sa pagpasipala o gihatagan siya og 42 ka bulan. Kung imong i-divide into 12, nagiyon din nga 3.5 years. No sa 7 ka tuig, ang unang 3 ka tuig ug tunga ipakita ni Antikristo nga siya maghiusa sa tibuok kalibutan pinaagi sa gugma. Gani kay iya man gyud kumpyahon kung unsang gihimo ni Ginoong Hesus sumana nga ang nasod ang mga tao sa Israel iya ganing makumbinsi og mailad nga modawat kaniya nga ilang manluluwas. Og niining panahon na matukod na gyud pagbalik ang templo tungod kay si Antikristo mismo mao'y mohimo nini nga agreement bisan pa sa mga katawhan sa mga nasod nga dili gusto umubatok sa Israel apan niining panahon na tungod kay ang tibuok kalibutan misimba naman sa mananap so mana nga dili na unya lisod pagkontrola niini nga bisan pa ang pagpatukod sa templo dito sa Jerusalem matuman na gayud. Apan atong ipadayon. So dinhi sa bersikulo 6 no kay niining panahon na no sa second half naman ning 3.5 years. So dinhi mideklara na si Antikristo nga siya ang simbahon. Unya mabasa nato dinhi sa bersikulo 6 nga iyang gipasipalahan ang Dios. So sa ato pa
Tungod kay ni claim naman siya nga siya Dios. So iyang gihagit, no? Gihagit niya ang buhi nga Dios. O gani ang tibok kalibutan nakasaksi na niini. Okay? So mana nga ingon ana na siya ka-arrogante tungod kay nagtuo siya sa iyang kagalingon nga giimpluwensyahan man po siya sa espiritu ni Satanas nga sila nagmadaugo na. So atong ipadayon. So nagingon din sa versikulo 7. Gitugutan siya, usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios o sa pagbuntog kanila o gihatagan pagayod kinig autoridad sa tanang katawhan sa nakalain tribo, pinulungan og kanasuran. So niining panahon na igsuon, makita nato nga yan ang ipakita ang iyang tinuod nga intensyon, ang iyang color. So nagiyon dinhi nga gitugutan siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios. Sa ako lang mong klarohon igsuon nga sa karaang tugon, mabasa nato dito nga ang gitawag nga katawhan sa Dios mao ang Israel. Unya sa bagong tugon, ang gitawag nga katawhan sa Dios mao ang mga sumusunod ni Kristo. Nabisan og dili sila Israelita, mga hintil, sama kanako, apan sa dihang midawat ni Ginoong Hesus nga iyang personal nga manluluwas sa Ginoo, ang Biblia nagingon sa bagong tugod nga kita nahimo ng anak sa Dios, katawhan sa Dios. O ang ikatulo, mao nga bisan sa panahon sa Great Tribulation period o sa 7 ka tuig nga tumang kalisod, daghan ang mga luwas, daghan ang moila ni Ginoong Hesus nga ilang manluluwas o Ginoo. Kung inyo pang nahinumduman, ato naman tong nahisgutan kabahin ang pagpadala unyag 144,000, 144,000 ka mga witnesses o lakip na katong duha ka witnesses nga muwali sa tibuok kalibutan og makahimo silag mga milagro. So manaigsoon, kining gisgutan din nga katawhan sa Dios, mao kini ang gitawag og tribulation saints, ang mga naluwas sa panahon nga si Antikristo ang nagdumala sa tibuok kalibutan. Og makita nato din nga mabuntog sila. Dili de garantiya nga sila misunod ni Kristo nga nagmadaugon. So ako mong pasabton nga ang mga tao niining panahon na kung mosunod sila ni Kristo, duha lang gyud ang ilang paingnan. Mapreso ba sila o patyon? So atong ipadayon. So nagingon din nga kini si Antikristo gitagaan og katawhan, no, sa pagkontrola sa tanang mga katawhan nga niadtong panahon na daghan ang nangabilin sa dihang gisakaw na sa Ginoo ang iyang mga kaanakan tungod kay bisan pa og ang tao makakita og daghan nga milagro apan kung niadtong panahon na nagkaanam na og daghan ang naghimo sa dawtan og kini gitugot sa Ginoo aron makita sa tao nga kung siya wala sa ilang kinabuhi, nagkaguluyang gyud ang ilang kinabuhi ug unya ang ilang paingnan mao ang kalautan, no? Maalaot sila. So sa atong pagpadayon dinhi sa bersikulo 8, nagiyon dinhi nga mosimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Okay, so ang basahon iya sa nating karnero, nagipatay. So dinhi igsoon, kinsa man tong mosimba kang sa mananap o ka Antikristo o kang Satanas, katong mga tao nga wala makapalista sa ilang ngalan sa libro sa kinabuhi nga ang nagpanagiya nini mao si Ginoong Hesus. Okay, so manaigsoon ang pangutana karon unsaon man nato pagpalista. No, nakahinumdum ko sa una sa didto pa mi nag-outreach sa Sambuan o gunya midako na ang buluhaton dito sa Calvary Chapel o sagyod sa ilang paboritong kanta mao nga nalista na ba ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi.
ang pagpalista mao ra gyud igsoon ang pag-angkon nga ikaw makasasala mingka sa Ginoo nga Ginoo nakasala ko, nagkinahanglan ko sa imong pasaylo. Ako nagtuo nga si Jesus lang gyud ang nakabayad sa akong mga sala og karon akong abrihan ang akong kasing-kasing og dawaton ko si Jesus nga akong manuluwas o Ginoo sa akong kinabuhi. Kay nagingon man ang pulong sa Ginoo sa Juan kapitulo 1, apan kadtong mituo og midawat kang Kristo, gitagaan na sa kahigayunan nga mahimong anak sa Dios. So mana nga ang mga mosimba niining panahona kadtong ang ilang ngalan wala malista sa libro sa kinabuhi. Ug unya igsuon kung mopadayon ka sa pagbasa unya sa kapitulo 19. Pwede man nimong basahon ang kapitulo 19 ug makita nimo didto nga ang tanang mga tawo nga ang ilang ngalan wala malista sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag natog impyerno. Mana nga dinhi sa bersikulo 9 og 10 adunay warning. So unsa man ang warning? So nagiyon dinhi busa kun may dalunggan kamo pamati kayod. Karon igsoon nakabati na kamo ni ini nga mensahe. Kining ako dili ni pagpanghadlok kundi kung atong tan-awon karon ang atong palibot, makita na nato ang atong sitwasyon karon nga pwede di ay nga pahunungon ang mga activity sa tibuok kalibutan kay ang irason ini mao ang COVID-19. No? Wala ta magdahom nga pwede di ay kontrolahon sa gobyerno nga dili ka makabiya sa imong panimalay, dili ka makatabok sa laing isla o laing probinsya. Nasubra na ni sa tuig ni nga COVID. O gani, aduna na implementasyon sa panghatag unyag baksin o kadaghani sa mga tao, dili gani gusto nga mo pa-injection niini. Mao man na igsuon nga sa ato unyang pagpadayon sa sunod semana, no, sa bersikulo 11 hangtod sa katapusan, ato nang hisgutan dinhi ang pagmarka sa tanang mga tao aron nga makita gyud ni Antikristo nga kinibang mga tawhana misimba ba kaniya o dili. So ato nang hisgutan unya sa sunod nga semana. Apan karon no dinhi sa bersikulo 9 niingon dinhi nga kung may dalunggan ka pamati kayod. Pwede ka makabati igsuon niini nga mensahe. Apan kung dili nimo isulod sa imong hunahuna o kasing-kasing o dili nimo eksaminan ang imong kaugalingong kasing-kasing, mulapos lang yun ni sa imong pikas dalunggan. Inumdumi nga bisan pa sa panahon ni Ginoong Hesus, iyaning balik-balik nga pulong tungod kay niadtong panahon na daghan sa mga tao ang magpaila nga sila religyoso og nangita og naghulat kuno sa Mesiyas apan sa diha nga nitungha na si Ginoong Hesus og nagpakita og mga ebidensya pinaagi sa milagro, kining mga relihiyoso nga mga tao wala gyud makakita og wala makaila kaniya nga siya day ang ilang Mesiyas nga gihulat kundi kinsa katong nakakita. Mabasa nimo sa bersikulo 5 nga Mateo kapitulo 5 nagingon didto si Ginoong Hesus iyang pagtudlo sa iyang katawhan nga bulahan kadtong mga kabos sa espiritu kay makakita sila sa kahayag. So ang buti pasabot ni ini igsuon maong ang mga nakakita ni Ginoong Hesus niadtong panahon na katong mga tao nga walay ikapanghinambog sa ilang kaugalingon kundi nakita ang ilang kasing-kasing ang intensyon nila nga gusto nilang makaila sa Mesiyas. So man igsuon kung ingon ana ang imong kinaiya sa imong kasing-kasing karon. Makita ginimo ang Ginoo og mailhan nimo siya. Tungod kay niingon gyud ang Ginoo nga ato siyang makit-an kung gipangita nato siya pinagi sa atong pagpaubos og sa putli nato nga kasing-kasing makit-an gayud nato siya.
Og din sa bersikulo 10, nagingon din nga kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay og magpabilin sa pagtuo. No, kini nga mensahe, no, dili lang kini sa mga tao nga maluwas sa panahon sa Great Tribulation period, apan bisan sa atong panahon karon, kinahanglan nga mulahutay ta nganuman kay sumala sa giingon ni Ginoong Hesus sa Mateo 24 nga sa katapusang mga adlaw ang gugma sa kadaghani mabugnaw. Daghan sa mga Kristohanon niining panahon na nga bisan og nakahibalo sila unsay maayo, unsay kabubuton sa Dios, apan ang ilang buhaton hinuon matintal sila sa paghimo og sala tungod kay nining panahon na nibugnaw na ang ilang pagtuo, ang ilang gugma og pagsalig sa Dios. So mana nga ningon dinhi nga kinsa kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay. Pag ingon ganig mulahutay, but pasabot ana nga nagi ato bangon nga mga kalisdanan sa kinabuhi. Adunay mga Kristohanon nga niining panahon na masipyat og madala sa tentasyon sa kaaway. Apan unsaon nimo paglahutay igsuon, no? Hinumdumi nga ang gugma sa Dios sama sa kamahan nga naghulat siyang anak kung kano sa mobalik. No, mabasa nato na sa istorya kabahin sa prodigal son ang anak nga nawala. Nga igsuon kung nasipyat ka karon, pwede kang makapangayo og pasaylo sa Dios og moingon ka nga Ginoo, pasaylo ako, gusto ko nga mo padayon sa pagsunod kanimo. Nagingon dinhi nga magpabilin sa pagtuo. Hinumdumi nga sa katapusang mga adlaw, puwerteng daghana na ang mga mangingilad nga mga magwawali nga kung imong tan-awon sa gawas, makaingon gyud ka nga mga anak ni sila sa Dios. Managitawag ni Ginoong Hesus nga wolves in sheep's clothing. So mga kuande sila, mga lobo sila, o kunya nagsinina sila sama sa usa ka karnero. Pero nag-ingon din nga kinahanglan magpabilin ta sa atong pagtuo. Muna nga kinahanglan gayod nga ang pulong sa Dios kanunay natong basahon, kanunay natong tun-an, labi na sa katapusang mga adlaw. So, nagingon dinhi sa pagpadayon nato sa bersikulo 10, no, para masabtan ninyo kadtong dakpunon madakpan gayod. So nining panahon na ang mga dakpunon mao ang mga Kristohanon nganong madakpan man gayod tungod kay nining panahon na ang tao under na gyud sa pagdumala ni Antikristo gamit ang mga teknolohiya. So sa sunod unya nga semana maghiskot kita sa mga teknolohiya nga naa na nato karon nga ang ato pong panggobyerno, ang atong ekonomiya diha naman gyud paingon nga wala nay kwarta nga gamiton kundi electronic transaction na. So nag-ingon dinhi nga nining panahon na nga ang katong dakpunon madakpan gayod. Ang patyon gayod pinaagi sa espada. So, usani ka warning igsuon nga sa panahon sa 7 ka tuig nga tumang kalisod, makontrolar na gyud ang tao ang iyang kinabuhi ni Antikristo. Dili lamang gamit ang teknolohiya, bisan unya sa paggamit na unya sa mga daotang espiritu aron nga maoy muhatag og kahadlok sa tao nga dali man gyud ang pagkontrol tungod kay wala na sila ikapahingnan. Mana nga ang mga Kristohanon ining panahon na duha lang gyud ang pahingnan. Madakpan sila o patyon sila. Mana igsoon. Niingon din ni si Ginoong Hesus nga kinahanglan nga mulahutay ta. Giingnan niya daan ang mga tao nga mosunod kaniya bisan pa sa Great Tribulation period.
nga kinahanglan sila nga mulahutay o dili na sila mahadlok nga sila kawad-an sa ilang kinabuhi nining kalibutana tungod kay ningon si Ginoong Hesus nga angay tong kadlukan ang makapatay sa lawas ug ang espiritu. So igsuon ang akong pagdasig kaninyong tanan. Mao nga hapit na gyud kining mga butang nga mahitabo ug unsay atong buhaton padayon kita sa paglahutay ug pagpabilin sa atong pagtuo tungod kay hapit na himuon ni Ginoong Hesus ang iyang pagsakgaw. Hinumdumi nga ang atong gisgutan karon ang mga panghitabo sa 7 ka tuig nga tumang kalisod ug unya giklaro man gyud niya nga dili na kita niya paagihon ining mga kalisod ug kita iya nang sakgawon aron nga mukuyog na kaniya hangtod sa hangtod. So ayaw og kahadlok igsuon nga nagtuon kita dinhi sa gipadayag tungod kay gusto sa Ginoo nga makahibalo kita nga siya ang midaog sa ikaulahi ang mga adlaw. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa kusog ug sa kaalam nga imong gihatag kanamo nga akong mga gibungat nga pulong dili gyud kini makahimo og kausaban sa ilang kasing-kasing ug wala ang gahom sa imong balang espiritu. Nagampo ako Lord nga ikaw ang magpadayon sa paghatag sa imong panalipod kanamong tanan. Sa tanang mga magwawali sa tibok kalibutan nga nagwali gayod sa tinuod nimong pulong, salamat kay Ginoo bisan sa paghatag nimong panalipod proteksyon bisan pa sa among tibok pamilya. Nagampo ako nga ang imong kalinaw may bilin sa matag usa kanamo ug daghang salamat sa imong presensya karong adlaw. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong adlaw sa tanan.